Kasakit. Oh, Ginoo, tabangit awon. Sakit kayo. Yun. Kabalo ko. Ha? Sakit ya ilihok na imong kanze. Matagtike. Oh, perting sakita, di ko halos katindog. Di halos na ko mapiko akong tuhod, di na ko mapiko. Sige na lang kag kanday Tigda. Hindi. Panagsa na lang kahay, magkakaon ko, kahay dili. Saan ka man, wala man diri akong mama ug papa. Akong papa, wala na. Akong mama, nasa bukid. Nya. Kung makakaroon na ako ang tilog, mauli-ulitan gamay. Di mo sakit. Di pa ako makatindog, ngayon mo balik na sad. Ang una gamay pag yun ni siya niya, akong gitusdik. Tapos akong banghagan ba niya. Ako.
Sakit kayo yawa. Oh, Ginoo ko sakit. Di na ako makaya, Ginoo. Italy. Ha? Gabi rin ikaw ulit. Uwi pa gulo na. Kusingkap siya. Magawa ko. Tambal sa karoon. Kartijong, sakita, Ginoo. Wala ba sila? Ano may ligas pa? Ito sobra na to. Aslog na. Aslog na. Suka. Wala pa aslog na. Suka. Asa, sulod ulit mo. Katawa na. Ngayon, sulod.